makaigsuunan sa ngalan sa atuang Dios nga manggihatagon angay natong painumduman nga ning atong panagtigom karon kinahanglang puno ang atong kasing-kasing sa pasalamat tungod sa duha ka grasya nga atong nadawat, at least duha ka grasya panahon sa Pasko. Ang una, ang capacity to give. So kita nga gitagaan sa kahigayunan nga makapaambit sa mga panalangin nga atong nadawat, magpasalamat ta. Gasa pud na gikan sa Ginoo, the capacity to share joy to others. Unya kita pud nga nakatagamtam sad sa kalipay tungod sa thoughtfulness of other people, magpasalamat gihapon ta. Kay lain sad kana nga gasa. To give and to receive also graciousness from other people. Nganong importante nga ato anang isilsil sa ato ang alimpatakan tungod kay nini atong kasaulugan karon, gipatutok ta og talagsaon nga figures in biblical history. Ug unsa makini sila? Mao kining mga dumuduong visitors from the east nga gitawag sa kanhiang panahon og tulo ka hari. Pero actually mga makiniadmanon, wise men, most likely astrologers. Dihay usa ka kuraparoko makaigsuonan nga human sa iyahang misa sa Epipania, giduol og usa ka madre nga may pagka feminista. Ingon din ang madre, "Father, kay baw ka ngano nga ang makinaadmanon ang mga Magi gitagaan man sa Ginoo og bituon to guide them?" Ang pare di gusto makiglali sa maong madre kakaw. Miingon na lang pod nga, "Wala, sister, ngano ka?" Og miingon ang madre, "Tungod kay kamugong mga laki too proud to ask for directions." Mao na gitagaan na lang bituon, mo ang guide nila. Di on si resulta, nalangay. Unya kay nalangay, nahimo na lang Hinoong visitors. Kung ang gipadala sa Ginoon ta padre, mga babae pa, wise women, dito sila visitors. Mutabang yun to. Kay sayo mo abot, because women are very good at directions, sayo mo abot, unya magdala o dili, weird yung mga gasa, insenso, mirang sa ang una nila, magdala gitog lampin o pagkaon sa mga bata. Unya, mutabang sila dito sa pagpaanak ni Maria, manglimpyo dito sa pasungan, tabangan nila si Jose. That would have made a huge difference. Pito ang makigsuunan, ngano ka ha, nga nining piyesta sa Epipania, gipatutok man ta sa simbahan, nining dumudoong gikan sa sidlakan. Unsay gipadayag ni ining ilang panaw, nga dako kayog kalambigitan sa ato ang kinabuhi sa pagtuo. Kanang pangutana mo ay atong tubagon nining atong panagtigom karon. Mga kaigsuunan, kung atong basahon ang Luke chapter 2 verses 8 to 20, makaingon gyud ta nga mas bulahan ang mga magbalantay sa karnero. Mas bulahan sila ngano man. Gitugahan gyud sila sa usa ka manulunda sa Dios. Nya gitagaan sila specific message, specific signs haron makatultol sila sa bata nga bag-ulang na tao, ang manunubos sa Israel. Mao to nga dali ra kay nila natultulan. Human sila sultii sa anghel, miadto sila og didto. Nakita dayon nila ang maong balaan nga bata. Lahi ni nga kasinatian makaigsuonan ko ikumparar nato nining mga dumudoong gikan sa sidlakan. They were not given specific instructions. They were not given clear signs. Unsa gihatag kanila? Timailhan ra gyud sa usa ka bituon. Nga i-interpret pa nila. Ilaha pang kwinta-kwintahon. Ila pang subay-subayon in town. Lahi ang pagpadayag sa Ginoo ngadto kanila. Through signs. Nga tulukibon kaayo. Busa, unsay gihimo nining mga makinadmanon, ilang gigamit ang unsay naa nila, ang ilang resources. They were experts in reading celestial bodies, moto ilang gigamit. Unya, paggamit nila ni Adto, nihimo silag desisyon. Bisag dili kayo precise ang maong science, may ngutang punga, mihimo silag desisyon. Usa ka desisyon nga mo involve og resources, kay dili lalim ang pagbiyahe na itong panahuna og lagyo nga lugar. Ni-involve po kini og risgo.
kay daghan ang mga ruta nga dili safe na ay mamanhig. So lisod ang maong desisyon, pero pinaagi lamang sa pag-interpret sa sabitoon, mihimo sila og life changing decision. Unsay resulta? Wa nila igsapayan ang lack of specifics. Wa nila igsapayan ang travel risks. Nanimpad sila sa pagsunod sa ilang gituhuan nga magdala gyud nila ngadto sa ilang gipangandoy. Nanimpad sila. Isunod nila ang bituon. Nangutan na sila. Nagpangutan na in town sila. With all humility, wise men gyud ni sila, pero nangutan na gyapon. Kay naay kulang sa ilang data. Unya, midawat nga masaligon sa gihatag kanila nga information from a different source. Unsa kay source sa mga labawong pare o sa mga magtutudlo sa balaod? Scriptures. Unya, kani mga tawhana, dili man isla mga reliyoso, astrologers man eh. Pero midawat silag information coming from a source nga dili sila familiar. Sacred scriptures. Makaingon ta, makigsuunan nga, dili hingpit ang ilahang knowledge about the will of God. Pero giubanan sila sa Ginoo. Unya, unsay kulang sa ilang discernment? Amo, takabantay ba mo? Unsay kulang? Unsay imperfect? Unsay sipyat? Gihulipan sa Ginoo. Nabay sipyat ning tulok aning mga makinadmanon gikan sa Sidlakan, makigsuunan? Naiusa ka Bible scholar, miingon siya, naagyo sipyat, porting dakua. Kay tungod sa ilang pagsusisusi, nakahibaw na hinoon si Herodes. O hibaw na taon siya nahitabo niya. Nga tungod sa iyang kalagot, kaya wa na siya balika sa mga makinadmanon, iyang gipamatay ang mga holy innocents. Giratsada, hoping nga maapil niya ito ang misiya nga bag-o lang na tao. So mo ito'y comment sa maong Bible scholar nga, porting si Piata yun. Sa ilang gibuhat, sa ilang kawais, nasugamak pag yun sila ngadto ni Herodes. Pero tanawa, God can write straight with crooked lines. Unsay gibuhat sa Ginoo, nahitabo na mag itong maong si Piat. Unsay gibuhat sa Ginoo, God intervened through a dream. Don't go back to Herod. See? Ang Ginoo, basta nag-uban na to, niya kinasingkasing ang atong pagpamalandong, kung naaman tayo masipyat, pangitaan niya paagi nga matabangan ta. Ingon niya na ang panaw sa pagtuo mga kaigsuunan. We don't have the foolproof guarantee. Wala tayo hard evidence. Unsa diyo lintunganay na ni atong pagtidarong, na ni atong pagsubay sa kabubuton sa Dios, pagtuman sa iyahang mga kasuguan, wagid tayo assurance. Asa ginipadong. Unsay mga implications and consequences of our decision to become Christ-like. Wa ta masayon. Pero usaray atong gilauman. The God we serve is a faithful God. And this God will always be Emmanuel. He will always be with us. Unya kay gauban man siya nato, kung naatay mga sipyat nga honest mistakes, dili bunga sa tuong katanga, iya hagid tang tabangan. Pangitaan niyag paagi nga matul-id ug balik ang atong dalan. Kay naning kamot man ta sa pag-usisa sa iyang kabubuton nga lisod itong karon sa utok sa tao nga limitado kaayo. Maunang inikalawat na to a few moments from now, my dear friends, atuhang yun ang Ginoo nga Ginoo, wa gyud may masayod unsay naa sa unahan. Ikaw ra gyud nahibalo ni ana. Busa nining panaw sa pagtuo, andam kami nga mutuman kanimo bisan pumagdili na dayon masabot ang dagan sa among kinabuhi. Apan sigurado kami nga ikaw nag-uban ka namo og ikaw mo ay nagkupot sa umaabot. Amen.